Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuunan. Karon adlaw no usab nga Sabado, Pitsa 18 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. Ug karon ikatulo ng semana sa Kwaresma. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas, kapitulo 18 bersikulo 9 ngadto sa 14. Isugilo na sab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tao ug nagdamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo, ang usa pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang pariseo nagtindog ug nag-ampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himbayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo ug dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Unya mingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang pariseo mong gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas." Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.